Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Sa padayon nga pabag sa mga pulong sa Biblia, mapaminawan na sa duha ka oras matag adlawng Domingo ang programa sa PBCM o Philippine Benevolent Christian Missionary nga mao ang mga langit nung lamdag sa kinabuhi. Kini mabati sa alas 12 sa udto hangtod sa alauna sa hapon o sa alas 5 sa hapon hangtod sa alas 6 sa gabi uban ni Reverend Charlie Eugenio og mga kauban. Sundi ang programang mga langit nun lamdag sa kinabuhi nga mohatod kahayag paghubad sa mensahe sa mga balaang pulong diha sa Biblia aron mapalawman pa nato ang pagsabot sa pagkaon sa atong kalag. Mga kahigalaan ug mga kaigsunan, kumusta? Sa ngalan sa pagtulunan sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated, kininusab ang sa kataknang tulumanon ang mga langit nung lamdag sa kinabuhi. O kinikaron ang inyong igsoon, Evangelista Brother Juan Ronilo Mangalos, mo'y makiguban kaninyo. Pinagis paghatod sa mga kamatuoran nga mao'y magadala kanato ngadto sa kaluwasan. Mga kamaturan nga gitudlo kanamo ni Master, amo sab nga padayon ang pagpanudlo diha kaninyo. Mga kamaturan nga sumala lamang sa mga nakasulat sa Biblia ug kung aduna may mga basahon o mga referensya nga among gigamit kana dili aron supakon ang Biblia. O ang atong programa padayon nga inyong mapaminawan dinhi ning maong sibihan sa RP Index Kio Cagayan de Oro City. Teleradyo mga kaigsunan, kay makita usab kita sa Parasat Cable TV sa TV5. Live usab kita mga kaigsunan sa Facebook o makita usab ninyo kami sa YouTube mga kaigsunan. O dinhi usab sa RP Index Key di Dipulog mabati usab o masudong usab via live streaming mga kaigsunan sa Facebook. Ang atong oras dinhi alas 6 ngadto sa alas 7 ang taknas kagabion matag adlawng Domingo. Og dinhi usab sa RM Index DR Dipolog mabati usab ang atong programa alas 12 ngadto sa launa ang taknas kahaponon matag adlawng Domingo. Og ang programa sa PBCM nga mga langit ng lamdag sa kinabuhi mabati na kini sa 23 ka mga radio station Visayas ug Mindanao mga kaigsunan dinhi sa Cebu City sa DYLA alas 11 ngadto sa alas 12:15 ang taknas kautuhon. Dinhi sa Toledo sa Shine Radio alas ang atong oras dinhi alas 6 ngadto sa alas 7 ang taknas kabuntagon. Dinhi sa Butong Pinamungahan Cebu sa DYRR radyo natin alas 12 ngadto sa launa ang taknas sa kahaponon. Dinhi sa Surigao City sa Real Radio alas 12 ngadto sa launa ang taknas kahaponon. Dinhi sa Bayugan City sa City FM alas 8 ngadto sa alas 9 ang taknas kabuntagon ug masubli kini sa alas 5 ngadto sa alas 6 ang taknas kagabion matag adlawng Domingo. Dinhi sa Butuan City sa Radyo Pilipino alas 11 ngadto sa alas 12 ang takna sa kautuhon. Dinhi sa probinsya sa Bukidnon mabati usab dinhi sa Valencia City sa Power Radio alas 3 ngadto sa alas 4 ang takna sa kapunon. Dinhi sa RMN DXMB Malaybalay City alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kapunon ug mabati usab dinhi sa ilang FM station sa IFM dinhi sa Valencia sa sama gyapon nga oras. Dinhi sa Manolo Fortich Bukidnon sa radyo natin alas 5 ngadto sa alas 6 ang taknas kagabion. Dinhi sa Iligan City sa Radyo Bandira alas 3 ngadto sa alas 4 ang taknas kapunon. Dinhi sa RM Index PR Pagadian City alauna ngadto sa launa imidya ang taknas kapunon. Dinhi sa Calamba Misamis Occidental alas 6 ngadto sa alas 7 ang taknas kabuntagon matag adlawng Domingo. Og dinhi sa Cagayan de Oro City og sa Misamis Oriental mabati usab dinhi sa Digsaryo Radio Ultra alas 10 ngadto sa alas 11 ang taknas kabuntagon. Dinhi sa Villanueva Misamis Oriental alas 6 or alas 7 ngadto sa alas 8 ang taknas kagabion matag adlawng Domingo. Dinhi sa Balingasag Misamis Oriental sa B Radio Waikurat FM alas 8 ngadto sa alas 9 ang taknas kagabion. Kumusta sa mga PBCM Women's Group upo sa pagdumala sa Presidente Madam Gaga Eugenio. Og dinhi sa Ingog City sa Real Beat Radio alas 6 ngadto sa alas 7 ang taknas kabuntagon matag adlawng Domingo.
Niyadtong gustong magbarangat sa mga pangutana, i-text lang sa numero sa Globe 0917-811-8882. Ang among mga pagpangumusta o gitimbayan nato ang mga kaigsunan nga nagkasudong kanato via Facebook Live from United States of America. Nila ni Sister TC Kulihat o ni Sister Lily Kulihat Patterson from Blackport, New York, United States of America. Ni Sister Rizel Barbosa sa Moramos Graham sa Oklahoma, United States of America. Ato sa magikumusta ang mga kaigsunan nga nagatanaw kanato dinhi sa Alabama, sa Tennessee, sa West Virginia ug sa Maryland, United States of America. Maryland, United States of America, nila ni Juanito and Justina Amakiton family, ni Miguel Hermias, Juanito Hermias Jr., Julayla Hermias Harrison, Aligriano Hermias, Charminia Hermias, Rever Lilita Hermias Barton, og ni Brother Nicodemus Nicky Hermias. Nagtanaw sila kanato via Facebook Live from United States of America. Ato sa Bigsoon, Engineer Brother Derwin Mangalos ug simong pamilya, og si Brother Ambrosio Birano and family dinhi sa Santa Irene, Prosperidad, Agusan del Sur. Og ingon man sa atong igsoon dinhi sa Taguluan, Misamis Oriental, Brother Jirid Kila ug simong pamilya mayong pagpaminaw usab. Sister Sabilin Dandasan Maxian. Og sa tanan nga mga kaigsunan nga nasulod sa PBCM compound, mga kauban nga mga ministro nila ni Brother Hermoines Macarayo, ato usab nga gitimbaya ang makaubang ministro dinhi sa Cebu City nila ni Brother Samuel Montemayor, Brother Bobot Panta, Brother Juan de la Torre, Brother Edward Las Puñas, Brother Cesar Patio, o gingon man ni Brother Dennis Gonzales, o sa chapter president Brother Chiofilo Sebelia. O dili na to pagkalimtan, no, ang atong pag-awhag kanunay sa mga kaigsunan sa ato ang gihimo nga mga panagtigom nga gipahigayon sulod sa usa ka tuig katulo, ang Marso 10, Agosto 19 ug ang Disyembre 29, busag gihawak ang tanan sa pag-abot niya na nga mga pizza nga ato gid kanang tambungan, mao kanang gitawag nato og ato ang General Conference. Ato usab nga gihawag padayon ng mga kaigsunan nga sila padayon usab nga mohatag silang contribution para sa ato ang pagpabarog sa ato ang new PBCM Palace. Busa giawhag kamo kay kalakip kana diha sa atong pagpangalagad dinhi sa dapit sa PBCM. O garon sa pagpadayon mga kaigsunan, ihatag ko kamo sa pagpaila sa kaubang ebanghelista o ministro. Kumusta usab kaninyo mga kaigsunan ug mga tigpaminawan? Kini karon inyong gisuon Brother Mario Warlito Chabit magkapagiguban karon nining usa ka tak ng tulumanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Aron sa papadayon mga kaigsunan ay balik ko kamo sa akong kauban nga ministro aron sa paghisgot sa tema. Ninihigayon na Brad Mario, mga kaigsunan, dili nato mabati or makauban ang atong Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio tungod kay aduna sa importante nga giasikaso. Busa kita lang mo igitahasan dinhi kauban sa ebanghelista ministro or ministro Brother Mario Chabit aron sa padayon sa paghatod sa mga kamatuoran. O gingon man padayon usab nga atong ihatag ang mga katinawan o pagtubag sa mga atake nga gihimo sa ubang mga pagtulunan, partikular kining tigpama sa pagtulunan sa Seventh-day Adventist Church nga si Mitchell Bindilio or Pastor Bindilio. Now, ang mahibuluhan mga kaigsunan nga ang barog sa PBCM diha sa pagpailas doktrina niya na kami sa pagpailas sa katulong dakong panahon sa pagpangalagad sa Espiritu Santo, sanglit ang among pagpamatuod sumala sa nakasulat sa Biblia na bahin man sa tulo ka dagkong panahon ng pagpangalagad. Unang dakong pagpangalagad mao katong panahon sa katawhan nga Israel, din ang ilang gialagaran mao ang amahan nga mao si Jehova. O ang ikaduhang dakong pagpangalagad mao ang panahon sa pagpangalagad sa katawan nga iglesia nga gitukod sa atong Ginoong Hesukristo, diin ang ilang gialagaran mao ang atong Ginoong Hesukristo. O ang ikatulong dakong pagpangalagad mao kining gisangyaw sa mga ministro sa pagtulunan sa PBCM ang ikatulong panahon sa pagpangalagad diha sa dapit sa Espiritu Santo. Di nagtudlo kami katumanan sa Espiritu Santo nga magpakatao sumala nga among gibasihan ang tagna nga nakasulat sa Biblia.
Pero dili kalimot og dili katingala nga naagi musupak mga kaigsunan kay dili man basihanan nga pagka naa ang kamaturan wa nagay magsusupak sama sa panahon ni Kristo nga siya sa Biblia nag-angkon nga siya kamaturan sumala nga atong mabasa sa Juan 14:6 nga matod pa ni Kristo, I am the way, the truth, and the life. No one comes to my Father except through me. Matod pa ni Kristo, ako mao ang dalan ug ang kamaturan ug ang kinabuhi walay bisan kinsa nga makadto sa man gawas kon pinagi kanako. Pero taliwala niya na nga sa pag-angkon sa atong Ginoong Kristo nga siya kamaturan alang sa mga dili magtotoo nganlan nila og dili mao ang atong Ginoong Kristo. Busa mao gina ang kinaiya batasan og batasan sa dili magtotoo taliwala nga nanay kamaturan nga nagpadayag sa panahon sa atong Ginoong Kristo atong gitirsa pang iyang kapanahonan nag-angkon nag-claim siya sa iyang kaugalingon nga siya kamaturan pero sa mga dili magtotoo nganlan nila ang atong Ginoong Kristo nga siya giyawaan. Sumala nga atong mabasa po sa Biblia sa Juan kapitulo 10 bersikulo 20 nga atong mabasa ang giingon daghan kanila ang nag-ingon kini siya giyawaan o nagsalimuang. So alang sa mga dili magtotoo Brad Mario bisan pa kung naa na ang kamaturan nagpadayag dili gid sila muto ngani nganlan pa nila nga giyawaan ang atong Ginoong Kristo. Busa sa dapit pod sa Espiritu Santo di po di kalimod nga doon lagi magsusupak og mohingalan pod og dili mao dili sa atong gipaila nga katumanan sa Espiritu Santo nga nagpakatao nga di atong gitudlo ang katumanan si Master Tomas D. Eugenio Sr. Pero normal lagi sa usa ka dili magtuto sama ni Mitchell Bindilio pastor sa Sabadista nga musupak. Unya sa atong mga pagwali sa mga nanglabay nga pagwali nato Brad Mario din kaoban nato ang atong Executive Vice President atong gipamatud-an sa Biblia nga kining Espiritu Santo nagsimbolo usab og tubig. So gipahayag sa Biblia nga kini gihulagway usab og nagsimbolo og tubig. Daghan man na nga mga katawagan sa Espiritu Santo og kining mga simbolika sa Espiritu Santo pero nisupak ang pastor sa Sabadista nga mao si Mitchell Bindilio kay makalibog kuno ang ato ang mga pagwali kay sa mga nanglabay nga mga programa nato atong gipamatud-an nga kining Espiritu Santo ingon pod nga kapahulayan sa mga tao kay mabasa man sa Biblia kun atong isibog sa panahon kang Hioba nga si Hioba pod kapahulayan sa mga tao unya ang atong Ginoong Kristo pod kapahulayan pod sa mga tao busa ang ato pod nga pagpamatuod nga kini pong Espiritu Santo ingon pod nga kapahulayan sa mga tao pero supak man si Mitchell Bindilio niini iya man ang right kay naman pod siya iyang prinsipyo nga gibarugan ato pod na pod tay prinsipyo nga atong gibarugan ang ato lang kung doon na may gibuhat nga kulo kabildo kay taod naman ning kulo kabildo nato nga gibuhat nining pastor sa Sabadista Brad Mario unta dili ta mula pa sa sukdanan verse to verse punto por punto di pod ta moingon nga atong una-una nga wa ta man personal nya ang atong bakba di nga nanggawas atong mga pulong puros pa personal. Ang dili man personal kanang unsa ganing teksto nga gigamit sa imong kontra mo ti paning kamuti nga imong bungkagon. Ha? Karon ingon sig makalibog daw ang atong wali kay nag-ingon ta nga kining Espiritu Santo tubig sa simbolika unya nag-ingon pud ta nga kining Espiritu Santo kapahulayan. Ako ni tinuod makalibog kuno. Uno atong ipabati kay haron nga atong hatagag husay kay sa ato nang Badog Brad Mario kinanglan nga kun manubag ta na kitay basihanan. Ha? So atong ipabati ang tingog ni Pastor Bindilio para dili ta magpasikad sa atong mga pagtubag nga matud pa niya makalibog ang atong sistema nga kita nag-ingon nga kining Espiritu Santo tubig sa simbolika o ingon pod nga kapahulayan niya atong ipabati ang iyang tingog atong paminawan. Tawa ka niya, gitag na, unya katawanan mga kaigsonan na apay, ila na pod na gihimo nga ang Espiritu Santo maong tubig. Ha? Makalibog ba? Ha? Niatong una mga kaigsonan, ang Hebrehanon 4:9 ang adlang ipapahulay, maoy kuan, Espiritu Santo. Karon natubig na pong Espiritu Santo, asa may tinuod ana? Iyang giagig pangutana Brad Mario asa kuno'y tinuod ana sa nanglabay kuno natong pagwali ang Espiritu Santo kapahulayan nakaron natubig na pud kuno ang Espiritu Santo asa kuno'y tinuod ana naglibog siya sa tinuod lang kanang among gipahayag sa Biblia puros mo na tinuod pero siya naglibog siya asa kuno'y tinuod ang Espiritu Santo ba simbolika tubig ang Espiritu Santo ba kapahulayan nganong naglibog
ni siya mga mahal nga tigpaminaw kining pastor sa Sabadista tungod kay wa niya masabti. Mo nagingon nga pagdili gani mabuksan ang atong salabutan, maglibog kita. Nakaroon nag-ingon ni siya nga siya katawhan man daw ni Kristo Brad Mark, kaya ang ilang gialagaran ni ini mao man ang atong Ginoong Hesukristo, pero sa tinuod lang dili man ni siya katawhan sa atong Ginoong Hesukristo, kay katawhan man ni siya ni Ellen Goldwhite. Kini si Ellen Goldwhite mo may nagtukod sa pagtulunan nga Iglesia Adventista del Séptimo Día. Na kung maglibog ka, nya mag-ingon mag-assume ka si mong kaugalingon nga ikaw katawhan sa atong Ginoong Hesukristo, sa ato pakauban mo sa mga tinunan sa atong Ginoong Hesukristo prinsipyo. Na ang mga tinunan sa atong Ginoong Hesukristo, di man sila maglibog-libog. Kaya nga no, nabuksan ang ilang salabutan. Gibuksan sa atong Ginoong Hesukristo ang ilang salabutan. Karon kay ikaw naglibog sa ato pa, wa mabuksi ang imong salabutan. Brad Mar sa Biblia, puribahan nato nga ang mga tinunan sa atong Ginoong Hesukristo nganong nakatukib sila sa kasulatan tungod kay nabuksan ang ilang mga salabutan. Sa Biblia, nabay puriba Brad Mario? Oo, Brad Rune. Matud pa sa pagpahayag, Brad Rune, kining mga tahuan na si Bendilio nalibog. Ang tubag ana, digod siya mabuksi sa salabutan kay dili man siya tinuod nga sinugo, Brad Rune. Okay? Dinis pagpahayag sa Lucas sa iyang kapitulo 23 bersikulo 45 gingon dinis pagpahayag ug iyang gibuksan ang ilang mga salabutan aron makatukib sila sa mga kasulatan. Oh. Sumala sa pagpahayag, Brad Rune. Matud pa sa atong Ginoong Hesukristo ngadto ang mga tinunan, iyang gibuksan ang ilang mga salabutan aron makatukib sila sa mga kasulatan. Karon kay matod nimo ni correction pagani kanamo nga ang mga sinulat ni Apostol Pablo dili applicable kung kami mogamit sa tupat kamuray do na lugar katungod mogamit sa kay ngano nakig kuan ka nakig pariho ka sa mga tinunan sa atong Ginoong Hesukristo nga nangalagad kang Kristo. Unya nganong mayon kag naglibog kani nga sa Biblia amo man gipamatud-an nga kanang Espiritu Santo sumala sa pagpahayag ni Pablo ingon sa simbolika nga tubig. Ha? Naglibog ka kay wala day mabuksi ang imong salabutan. Unsa ba ang pagpahayag sa Biblia kung dili mabuksan sa salabutan? Gingon na nga natagaan sa Espiritu sa pagkahinanok mo ng dili makasabot, dili makadungog bisag dunay dalunggan, dili makakita bisag dunay mga mata na ba sa Biblia, Brad Mario? Oo, Brad Rune. Ingon sa nisulat sa pagpahayag sa Roma sa iyang kapitulo 11 sa iyang bersikulo 8 giingon dinis pagpahayag. Ingon sa nisulat sa Dios gihatagan silang espiritu sa kinanok ug mga mata nga dili makita ug mga dalunggan dili makadungog hangtod niining adlaw karon sumala sa pagpahayag, Brad Rune. Og basahon na to na sa Biblia nga unang hubad sa King James Version nga ang ilanan Brad Mar ang pinadayag tawag Bugna, ang Santiago tawag Jacobo. Kining gibasa mo sa 11 8 sa Mateo sa Roma. Gingon na kana nga gihatagag espiritu sa pagkaburingog nga dunay mga mata nga dili makakita, dunay dalunggan nga dili makadungog. Pwedeng i-apply na diri namo Bendilio kung imuming baslan ana. Kung makaprove ka nga kami wa makatukib sa kasulatan o makaprove ka nga kami nahatagan sa espiritu sa pagkahinanog sa among mga presentation. Pero nganong applicable na diya nimo? Tungod kay gikalibgan nimo ang gigamit namo nga mga tekstos Biblia nga nabasa. Unya, mao may gingon sa Biblia nga kung dili ka makasabot o dili ka maglibog ka, sa to pa wala mabuksi ang imong salabutan kay dunay gihatag ang Dios diha kanimo nga espiritu sa pagkaburingog. Karon, ningon ka nga nasayop mi nga ang Espiritu Santo tubig ba diay? Asa mi nagbase? Sa pahayag mismo ni apostol nga si Pablo. Ha? Unsa bay gipahayag ni apostol nga si Pablo nga among gibasihan nga kining Espiritu Santo ingon sa simbolika nga tubig? Oh. Niya sa Biblia ang gitawag na message. Sa pahayag ni Pablo sa Ephesians chapter 5 verse 18. Gingon sa pagpahayag, don't drink too much wine that cheapens your life. Drink the Spirit of God. Unsa gipahayag ni Pablo, ayaw daw pag-inom og sobra nga bino nga makapamubo sa imong kinabuhi. Imna ang Espiritu sa Dios. Drink the Spirit of God. Unya, mo ni imong gikalibgan. Kay gihatag na mo ang dugang suportas Biblia tungod kay si Pablo nag-ingon nga ipainom ang Espiritu sa Dios. Sa to pa, nasa kahimtang sa tubig ingon nga simbolika kay ipainuman ang Espiritu sa Dios. Motong, nidugang migpuriba
nga ang Espiritu Santo po nag-ingon nga doon na po'y tubig nga iyang ipainom. Pero dito ka ng komentaryo sa gibasa na mo sa Pinadayag 22:17 palihog pagbasa Brad Bar, unsa ba din nakasulat sa Pinadayag 22:17 sa Biblia? Giingon din his pagpahayag Brad Rune sa maong gisitar sa Pinadayag sa iyang kapitulo 22 bersikulo 17 giingon sa pagpahayag giingon ang espiritu ug ang pangasaunon nagaingon umari ka ug siya nga nagapatalingog paim na umari ka ug ang giuhaw umari ka ang may tinguha paim na sa ulay bayad nga tubig nga naghatag sa kinabuhi. Dini siya ng komentaryo, Brad Mar, mga kahilaod ug mga kaigsunan. Kay kini kunong Pinadayag 22:17 gibasa dahil namo among gitabok sa Biblia ang gitawag ang pulong sa Dios sa pagpruiba nga kining giingon dinhi ang Espiritu mao ning Espiritu Santo nga nagadapit nga matud pa umari ka og siya nga nagapatalingog paingna umari ka og ang giuhaw paariya ang may tinguha paimna sa walay bayad nga tubig nga naghatag og kinabuhi. Among gisupport kini sa pahayag ni Pablo nga ang Espiritu Santo gaawhag pod nga dunay ipaduol kaniya og duna siya ipainom nga tubig. Wa may mag-ingon ining sitasa pod nga word for word nag-ingon ang Espiritu Santo nga imna ko. Wa kay mao man iyang ipasabot pod nga dili mo lugar nga ang Espiritu Santo tubig kay wa man daw mamulong imna ko. Wa media nagpamugat dugang pruiba namo sa gipahayag ni apostol nga si Pablo nga iyang gihulagay nga kining Espiritu Santo sa simbolika tubig. Drink the Spirit of God. Sa pagpruiba nga kining Spirit of God o Espiritu sa Dios mao gyud ang Espiritu Santo, Brad Mar. Kini bay mapamatud-an nato sa Biblia nga kining Espiritu sa Dios sa panahon nga si Kristo gibaptismuhan mikunsad ang Espiritu sa dagway nga lawas nun ingon nga salampati sumala sa Biblia. Mabasa ba sa Biblia, Brad Mar? O dili? Oo, Brad Rune, mabasa din sa pagpahayag sa Mateo. Sa iyang kapitulo 3, versikulo 16, pagpahayag mga isunan inyong kalingugan sa 16. Ingon, ang mga tao nga na nagpuyo, taliwala sa kangitngit, nakakitag dagkong kahayag. Ug alang sa mga nanagpuyo sa dapit sa Brad langit. Mar, ang imong gisitar nga sitas mao ang Mateo 3:16. Palihog pagbasa sa Mateo 3:16. Aron sa pagpruiba nato nga kining Espiritu sa Dios nga matud pa ni Pablo ipainom, mao kining nakita po dito sa panahon nga gibautismuhan ang atong Ginoong Hesukristo. Oh, Brad Rune. Dinhi sa pagpahayag dinhi sa 16 sa maong pagpahayag sa Biblia, Brad Rune, sa Mateo giingon. Kapitulo 3, versikulo 16. Oo, Imong giingon. pagbabasa. Og sa nabautismuhan na si Jesus, siya mihawas dayon gikan sa tubig, ug tan-awa nabukas ang kalangitan ug iyang nakita ang Espiritu sa Dios nga mikunsad nga ingon og salampati ug mipahiluna kini diha sa ibabaw niya. Gipiho ba sa Biblia nga kining Espiritu sa Dios nga mikunsad ingon og salampati og mipahiluna diha kang Kristo, Brad Mar, mao gyud ang Espiritu Santong gipasabot niini. Oo. Asa ang prueba? Dinis pagpahayag, Brad Rune, sa nakasulat sa basahon sa Lucas sa iyang kapitulo 3 sa iyang bersikulo 21 ug 22 giingon dinis pagpahayag, Brad Rune. Okay? Giingon diri, Brad Rune, sa Lucas pagpahayag. kapitulo 3 bersikulo 21-22 sa pagpruiba nga kinang Espiritu sa Dios nga mikunsad ingon og salampati ang gipasabot niini Espiritu Santo gayud, Brad Mar. Dinis pagpahayag, Brad Rune, sa maong pagsugilon. Ug sa tapos Og sa nabautismo na sa 3:21-22 sa Lucas, Brad Mar. oo giingon. Og sa tapos na ang 8 ka adlaw, Brad Mar, sa 3:21-22 sa Lucas, palihog pagbasa. Aron nga atong makuha ang pagpahayag sa Lucas, Kapitulo 3, versikulo 21 ngadto sa 22. Sa pagpruiba, Brad Mar, nga ang Espiritu sa Dios nga gipasabot nga mikunsad ingon sa salampati, mao gyud ang Oo. Espiritu Santo. Lucas 3:21-22 oh, basa. Brad Rune, giingon diri sa pahayag. Og sa nabautismuhan na ang tanang tao, og sa diha nga si Jesus usab nabautismuhan na, og
Ampo ang langit na bukas ug diha kaniya mikunsad ang Espiritu Santo sa dagway nga lawas nun ingon sa salampati Bisag diha lang pagbasa ni Brad Marno, klaro lang atong gikuha ang punto nga kinang Espiritu sa Dios nga mipahiluna diha sa kang Kristo ingon sa salampati mao gid ay ning Espiritu Santo. Mao nang gipasabot ni Pablo nga among gibasa sa Ephesians chapter 5 verse 18, matod pa ni Pablo sa the message nga Biblia, don't drink too much wine that cheapens your life. Drink the Spirit of God. Imna ang Espiritu sa Dios. Kunain ang Espiritu sa Dios nga ipainom ni Pablo mao ang Espiritu Santo. Muna ningon mi nga ang Espiritu Santo gitawag usab sa Biblia og tubig sa simbolika. Asa may makalibog ni ana? Ha? Siya lang gyud ang pastor sa Sabadista mo'y naglibog-libog niini. Unya ingon siya di kuno siya mamersonal. Unya ang teksto nga gigamit namo sa Biblia para sa pagpamatuod mahitungod sa pagpakatao sa Espiritu Santo, wa gid siya mosusti niini. Ani na nun siya sa katumanan na. Kay kung ingon gud kabindilyo nga wa ka mamersonal, ang dugukan sa amo ang pagpamatuod nga tagna sa Biblia mo'y paningkamuti nga imong bungkagon nga kana dili na tagna para sa pagpakatao sa Espiritu Santo ang Ecclesiastes chapter 4 verse 15. Kay kung ano na ka sa katumanan sa among magtutudlo, mulugar gyud nga pamersonal na. Ayaw tuguti nga mataw ang Espiritu Santo. Ha? Ayaw tuguti nga mataw ang Espiritu Santo. O kanang tagna nga among gigamit paningkamuti nga imong bungkago na dili kay kun dinhi ka na magtagaw-taw ang ilang Espiritu Santong piki. Anaon pa nimo pag-istorya, pikion nimo ang among Espiritu Santo. Tama naman sa istorya. Ha? Tama naman sa istorya nga mayong kagpiki ang among Espiritu Santo. Kay palahubog ang among Espiritu Santo, kusog mo inom, atong ipabati ning iyang tingog nga matod pa. Palahubog ang among Espiritu Santo. Og matod pa niya og wala kuno manganak si Abilino, ihon niya og si Christine sa Dagok, di makabato ng mga ministro sa PBC o ang mga PBC mo Espiritu Santo luoy kuno kayo. Una, lisod man lagi istoryahon no lagi umiyong kag luoy unya piki ang among Espiritu Santo samantalang ang among presentasyon wa nimo na maluad. Atong ipabati kay para din niya di gid siya usa nga di siya mutuo tungod kay nalagi taho pod ni abot niya nga si Master mo inom konklusyon dayon nga palahubog na kun mao kuno nay tinuod nga kun iyang gitugutan nga kun ang Espiritu Santo mao nang among magtutudlo na muinom ba kuno mo sa Espiritu Santo nga mao si Tomas Eugenio adili man kuno moy mo painom kay siya man daw mo miinom atong ipabati Brad Mar ang tingog niya kay ani gyapon nato mo ani gyapon ta mohatag og mga paghusay sa pagtubag nining iyang mga gihimo nga mga pagsupak dinis ato ang doktrina sa pagtulunan sa PBCM niya. Ito paminawan ang tingog ni Pastor Bindilio. Kinsay mohatag sa tubig si Ginoong Hesus. Dili kay si Tomas. May imnon. Ha? Unsa man ay tubigan pinadayag 22 versikulo 1. Magtakak-takak. Tawanan ni. Dayag 22:1. Masagi ka ng tubig, masagi ka sa saan? Imna ang tubig. Imna natos Tomas Eugenio. Mapilta na yung kapag palahub o magkusok kayo mo inamugwer mandaw ito. Mandaw to. Sunod. Di man to mo yung Mabayidon. dili man to mo yung imnon. Kaya ka to may mo inom. Ako na bati Brad Mar, ang iyang tingog Brad Mar nga klaro kayo na nga personal ang iyang gihimo nga pangatake kay gidirekta na ba niya ba nga sa Biblia atong gipamatudan nga ang Espiritu Santo tubig. Pero iyang gidirekta nga kung ipainom ang tubig si Master Tomas man lagi mo atong gipailang katumanan imnon ba daw nato si Tomas Eugenio. Dili man kuno mo atong imnon kay katuman kuno mo inom. Si Master Lugar Brad Mar kay si Master kuno kusog mo inom ug ber palahubog daw. Mga higalag mga kaigsuonan mo lagi na iningon mi nga pamersonal na ang mga pangatake. Ayaw lagi tuguti. Usa kanang teksto nga among gigamit para sa pagpakatao mao ni pangining kamuti nga imo nang bungkagon. Karon wa pud mi nagpamatuod nagbarog dinhi sa gitudlo ni Master diri kanamo nga matud pa nimo Espiritu Santong piki nga kun mag-ilag Dios kana bang dili mo inom og mag-ila og Dios kana kung mo inom. Kining mga pagpamulong nga atong nadunggan mga kaigsunon mao ni ang pagpamulong sa mga taong way pagtuo sa kamatuoran. Kay sa unang panahon
diha sa atong Ginoong Hesukristo, makitaan usab sa Biblia nga ang mga wala mo tuo kang Kristo, muhingalan yun sa samang paghingalan ni Pastor Bendilio sa among magtutudlo nga palahubog. Kaya nga atong Ginoong Hesukristo siyang panahon, gingnan pog palahubog, oy, kinsa nag-ingon. Ang mga tao nga, way pagtuo sa atong Ginoong Hesukristo. Ato ning tres, kay sa mga pag-ibanghilyo ni Master Brad Mario, kita saksi og nakadungyod nga si Tinuod ka Master sa una sa iyang mga pag-ibanghilyo, matod ba niya, pirmi niyang kutloon ang nakasulat sa Ecclesiastes Kapitulo 1, versikulo 9 nga matod pa niya. Husto ra ba nang nakasulat sa Ecclesiastes 1:9. Unya atong gitrisap kung unsa gyud ang nakasulat sa Ecclesiastes 1:9 ug basahon sa Bibliang The Book Tyndale Translation ug bisan pa sa Bibliang kining The Living Bible, ang buhing pulong sa Cebuano. Ang Ecclesiastes chapter 1 verse 9 ginguna, history merely repeats itself. Ang namaw kaniadto mamaw manugma. Busa masubli di ay, dunay pagsubli di ay sa kaniadto. Ang namaw daw kaniadto mamaw manugma. So sa panahon kang Kristo, makitaan nato nga ang mga tao nga walay pagtuo, Brad Mar, sa kamatuoran nga sumala sa ato ng gikasitar kaganina sa Biblia nga ngatong Ginoong Hesukristo nag-claim nga siya kamatuoran. Pero sa mga taong dili mo tuo nga siya kamatuoran, nganlan si Kristo nga giyawaan. Unya sa panahon pod sa atong Ginoong Hesukristo ang dili mga magtotoo ngadto kang Kristo, nganlan po si Kristo palahubog. Munang sa ato pong dapit, adi kahibulong nga ang mga dili magtotoo sama ni Mitchell Bendilio, kinang pastor sa Seventh-day Adventist Church, muhingalan sa atong magtutudlong palahubog kusog mo inom. Na atong atuan. Sa Biblia, mga kahiglag, mga kaigsunan, gitagna nga daan nga sa pagbayag sa mga propita may tagna nga kining pag-inom og bino gipugnan kini. Ha, basahon ko sa ang tagna, Brad Mario. Sa nakasulat sa Biblia dinhi sa Joel kapitulo 1 bersikulo 1 ngadto sa 3, ikaman ako sa pagbasa sa bersikulo 5 gingon. Ang pulong ni Jehova nga midangat kang Joel, ang anak nga lalaki ni Petsuel, pamatii kini kamong mga tigulang nga tao og patalinghugi tanan kamong mga pumuluyo sa yuta. Nahitabo ba kini sa inyong mga adlaw kun sa mga adlaw sa inyong mga amahan? Suginli ninyo ang inyong mga anak mahitungod niini og ipasugilon sa inyong mga anak ngadto ilang mga anak sa tupang mga kaanakan. Apo na mga apo ngadto mga kaanakan gyud mga apo or apo og sa ilang mga anak ngadto sa laing kaliwatan. So sa pagbayag sa Biblia nga dunay gipahayag ni propeta nga si Joel, Bradmar, nga matod ba pamatii kini kamong mga tigulang nga tao og patalinghugi tanang kamong mga pumuluyo sa yuta. Nahitabo ba daw kini sa inyong mga adlaw kung sa mga adlaw sa inyong mga aman? Suginli ninyo, mao ni ang pagpayag sa maong tagna ni propeta Joel. Ang inyong mga anak mahitungod niini og ipasugilon sa inyong mga anak ngadto sa ilang mga anak og sa ilang mga anak ngadto sa laing kaliwatan. Sa to pa pag-ingon ngadto sa laing kaliwatan, tagna kini nga dunay ipasugilon sa pagtagna ni Joel nga ang hingtungdan nga masuginlan kadtong giingon mga anak sa mga anak ngadto sa laing kaliwatan unsa may ipasugilon niya sa 5. Pagmata kamo nga mga palahubog og panghilak og pagpinatay kamong tanan nga palainom sa bino tungod sa matamis nga bino kay kini gikuha gikan sa inyong baba, sa inyong baba. Sa Biblia gitagna mga kaigsunan may tungod sa bino nga ipasugilon nga ni kini gani sa pagbayag ni propeta Joel ngadto sa mga kaliwatan nga umalabot. Mga anak ngadto sa mga anak ug ngadto sa laing kaliwatan nga matud pa address ngadto sa mga manginumay. Kanang gitawag mga palahubog. Gingon panghilak kamo ug pagminatay kamong tanan nga mga palainom sa bino tungod sa matamis nga bino kay kini gikuha gikan sa iyong bakba. Doon na tagna nga pagkakuhaon day ang bino diya sa bakba sa mga manginumay katong gingog mga palahubog. Unya kasuguan man ni nga gitagna sa propeta, kasuguan sa Dios nga gitagna sa propeta nga kung atong masayran sa pag-abot sa atong Ginoong Hesukristo, Bradmar, walay kasuguan nga sa pag-abot niya nga dili gyud niya tumanon, tanan gyud matuman. Kay matod pa sa pagpayag sa Biblia, bisan gani kuno tuldok ni kudlit, wala gid kuno
sa iluan sa kasuguan. So na ba sa Biblia nga sa pagtunga sa atong Ginoong Hesukristo, Bradmar, nga matod pag ipahayag nga wa gyud pagasayloan sa kasuguan bisan pa o sa katulpok o kudlit matuman gyud kini, Bradmar, sumala sa pagpahayag sa Biblia. Tinuod ka na, Bradone, sa sumala sa pagpahayag, Bradone. Wala gyud tulpok kunlit pagkasayloan. Ang tanan matuman sumala sa pagpahayag sa Mateo. Sa iyang kapitulo 5, versikulo 17 ug sa 18 gingon sa pagpahayag, Bradone, gingon, ayaw ka mo paghunahuna nga mianhi ako aron sa pagbungkag sa kasuguan o sa mga propita. Ako mianhi dili sa pagbungkag kundi sa pagtuman niini. Giingon, kay sa pagkatinuod sultian ko kamo nga samtang magalungtad pa ang langit ug ang yuta, walay kapasayloan sa kasuguan bisan usa na lang kakudlit o usa katulpok niini hangtod ang tanan mamatuman. Atong nabasa sa Biblia, Bradmar, gibasa mo sa Biblia, sa pagpamatuod nga sa pagtunga sa atong Ginoong Jesucristo sa kalibutan, wala kuno siya mayanhi aron sa pagbungkag sa kasuguan o sa mga propita. Unsa bay nasulat sa propita nga atong gibasa? Ang tagna mahitungod sa bino nga pagakwaon kini gikan sa bakba sa mga gitawag og mga manginumay nga katong gitawag mga palahubog. Kay matod pa sa pagkatinuod sultian ko kamo nga samtang magalungtad pa ang langit ug yuta, walay pagasayloan sa kasuguan bisan usa na lang kakudlit o sa katulpok nini hangtod ang tanan matuma. Karon ang pangutana, kay may kasuguan man nga gitagna nga ang bino dili na kini daito linas ngabil sa mga manginumay, mga palahubog. Ang ato bang Ginoong Jesucristo nakatuman niini, mga mahal nga tigpaminaw, wa bagid siya pod mo inom kay naaman ang kasuguan nga gitagna sa propeta niya pag-abot niya sa kalibutan, matod niya wa man gid kunoy bungkagon matod pas atong Ginoong Jesucristo, kay wa man daw siya mianhi aron sa pagbungkag sa kasuguan o sa mga propeta, kundili matod pa sa atong Ginoong Hesus mianhi siya dili sa pagbungkag kundi sa pagtuman niini. Pangutana, ang atong Ginoong Jesucristo, Bradmar, wa ba siya muhimo sa pag-inom? Unya sa Biblia ba aduna bay nituman nga wala gyud pod miinom? Unya sa mga di magtotoo unsay ilang mga pag-conclude o unsay ilang gibuhian nga mga pulong sa mituman nga wala miinom ug sa wala mituman nga nag-inom, unsay ilang gibuhian nga istorya, Bradmar? Sumala sa pagpahayag, Bradone, silang gibuhian nga gisulti sa Mga dili magtotoo. Oo, Bradone. Sumala din sa pagpahayag sa Mateo sa iyang kapitulo 11, versikulo 18 ug sa 19 gingon sa pagpahayag, kay si Juan mianhi nga wala magkaon ni mag-inom, ngani na nag-ingon sila kana siya giyawaan. Ang anak sa tao mianhi nga nagakaon og nagainom. Apan sila na nag-ingon, tan-awa kana siya usa ka taong ulitan, palahubog ug higala sa mga miningil sa buhis ug sa mga makasala. Apan ang kaalam matarong baya pinaagi sa mga binuhatan niini sumala sa pagpahayag, Bradone. Tanawa mga higalag, mga kaigsunan, sa pagtunga sa atong Ginoong Jesucristo og ni Juan Bautista, na ang kasuguan gitagna ni Propeta Joel nga ang bino pagkakuhaw na sa mga ngabil sa mga gitawag palahubog ug manginumay. Si Juan Bautista sa pagtunga niya dinhi wa siya mo inom. Wa siya magingon wala magkaon ni mag-inom. Ngani na nag-ingon sila kana siya giyawaan. Ang gipasabot niini nga wala mo inom si Juan Bautista, mao man kana ang gingog bino. Unya nga atong Ginoong Jesucristo sa pag-ani niya siya miinom. Ang anak sa tao miani og nagkaon og nagainom. Apan sila katong walay mga pagtuo diha sa atong Ginoong Jesucristo, matud pa apan sila na nag-ingon, tanawa kana siya si Kristo mo gipasabot usa ka taong ulitan og palahubog og higala sa mga maniningil sa buhis og sa mga makasasala. Unsay ilang tawag sa mga walay pagtuo sa atong Ginoong Jesucristo tungod kay nakita nila nga atong Ginoong Jesucristo nga niinom? Gitawag nilang palahubog, ulitan og kauban daw sa mga gingon nga mga maniningil sa buhis og sa mga makasasala. Tanawa. Unya ang pagprueba nga kini si Juan ang gingon nga wala gid mag-inom, bino ang gipasabot. Sa Biblia ang Katoliko nga dunay imprimatur Julio Cardinal Rosales o gitambayongan sa mga scholar sa Biblia, Protestante ug mga Katoliko, ang Mateo kapitulo 11 bersikulo 18 ngadto 19 akong basahon. Gingon, si Juan mianhi nagpuasa siya og wala mo inom og bino, ug ang tanan mingon giyawaan siya. Mianhi ang anak sa tao og siya mikaon og miinom
ug ang tanan nag-ingon, tan-awan ninyo kining tawhana, ulit og palahubog siya. Nakaron, kinsa man ang og atong tukion, ang mituman sa tagna sa propeta nga may kasuguan nga ipasugilon ngadto sa mga kaliwatan, sa mga anak ngadto sa mga anak, sa mga kaanakan, mga apo na lugar ug mga kaliwatan nga dili na ang bino ipainom kay ipakuha sa mga ngabil niadtong mga palahubog. Kinsa ni tuman? Si Juan Bautista. Pero unsay gingalan sa mga dili magtotoo, mga supakiros kamatuoran? Ginganlan si Juan Bautista nga giyawaan. O yung atong Ginoong Kristo nag-inom og bino. Unsay ilang gingon? Palahubog. Si Kristo ulitan. Kauban sa mga maniningil og buwis og sa mga makasasala. O di stop do ang gingon sa among magtutudlo nga ginganlan ni Bendilyog piki nga Espiritu Santo ang Ecclesiastes 1:9. Husto ra ba na? Nga nakasulat, history merely repeats itself, ang namaw kaniadto mamaugma. Sa panahon kang Kristo, si Kristo nag-claim nga siya kamaturan. Kung balikan ta pagbasa, Bradmar, ang pagprueba nga si Kristo kamaturan sumala sa Biblia, Kamatuoran, Brad Ronnie, sumala sa Biblia. asa mabasa? Dinis mabasa sa Juan 14 versikulo 6 gingon sa pagpahayag dinhi, gingon si Jesus mitubag kaniya, ako mao ang dalan ug ang kamaturan ug ang kinabuhi, walay bisan kinsa nga moadto samahan gawas kon pinagi kanako, sumala sa pagpahayag, Brad Ronnie. Yan kun sa atong Ginoong Kristo nga siya kamaturan, pero sa mga taong dili magtotoo sa atong Ginoong Kristo, nakitaan nila si Kristo nga miinom og bino, ginganlan nila si Kristo og ulitan, giyawaan og palahubog. Og ang prueba, Bradmar, nga taliwala nga si Kristo nag-angkon nga siya kamaturan, pero sa mga dili magtotoo sa atong Ginoong Kristo, nganlan nila si Kristo nga giyawaan, sumala sa Biblia, asa kini? Dini mabasa, Brad Ronnie, sa Juan sa iyang kapitulo 10 versikulo 20 gingon dinis pagpahayag. Gingon daghan kanila ang nanag-ingon kini siya giyawaan o nanagsalimang nganong mamati man kamo kaniya, sumala sa pagpahayag, Brad Ronnie. Tanawa sa mga dili magtotoo. Si Kristo ilang ginganlan nga giyawaan og nagsalimuang ano daw nga mamati man kamo kaniya. Si Bendilyo pod sa among dapit sa magtutudlo, mingon man gani siya. Sus pagkaluoy sa mga kuan, mga ilad ni Tomas Yunyo des PBC, imo ra man ang istorya. Nakaminos ka sa mga membro sa pagtulunan sa BBCM nga imong inon pagkaluoy. Naman ay saktong paghuna-huna po ang mga membro sa PBCM kaya nakasabot man sila sa among explanation sumala sa mga nakasulat sa Biblia. Musa di na to pwedeng yama-yamaon lang sa pag-istorya nga ingon niya na ang pagpamisyonal. Naniya pa, ingon siya, Bradmar, nga ang ato daw pagpadayag sa Espiritu Santo nga atong giingon nga kinitubig o kapahulayan po, wa kuno nato gitugan ang tanan. Uy, nasaypan man na nimo sa imuhang mga pagpamati kay sa among tupiko nga imong nadunggan nga nag-ingon mi nga kanang Espiritu Santo tubig. Wa mi magtupiko sa mga katawagan og simbolika sa Espiritu Santo in taon. Nasayod mi kanang imong gipangalngal tanan, kanang imong gibandilyo, maulit ra kag ingnon kana mo bandilyo kay para nimo yaga-yaga na wa ka kasabot nga kanang bandilyo pagsibya kana. Bisan kining among gibuhat pag bandilyo kini. Similar lang lugar sa imong or inon tahapit lugar mapareho sa imong apelyido kay bindilyo o bandilyo. Pero dili na yaga-yaga. Ang yaga-yaga kanang imo. Kanang maingon ka dinhi sa among magtutudlo, among giasin o among gibulad. Kapila na namo nagipabati. Pero ato ning ipabati usa nga matud pa niya, Bradmar. Wala daw nato gitugan ang tanan. Kay pangbasa to niya tong mga matud pa niya nga Espiritu Santo ingon nga kalayo, dila, isupa kana. Kay nasayod ba miana ang argumento, ang kulo kabildo ba nag-ingon ka makalibog ang among gibuhat kay nag-ingon mi ang kanang Espiritu Santo tubig o nag-ingon pud mi nga kanang Espiritu Santo kapahulayan. So pagkalibog niya na nga gibasa man namo sa Biblia, giprove man namo sa Biblia. Niya atong ibabati ang iyang mga ginuntag pagbandilyo nga mga kinabuang Brad Mario nga atong hatagan po dog mga paghusay sa atong mga gihimo karon nga pagpamatuod aron matagaan og pagtubag og matin-awan ang mga tao nga nasaypan ni Mitchell Bendilyo ang gihimo nga naninguha nga bungkagon ang atong doktrina, pero sa tinuod lang wa kabungkag kaysa kadaghan nga gibuhian sa atong Executive Vice President Reverend Charlie Ihunyo ang atong pagpamatuod nagkadugay sama sa kantas wada ba habang tumatagal lalong tumitibay
Suko Rabanis Bindilio ani. Nagkadugay, Suko nagkalikon ang atong mga pagpamatuod sumala sa mga nakasulat sa Biblia. Ni ato ibabati. Atong pabati ang tingog niya kay ani man kita mo base sa atong mga pagtubag Bradmar nga matod pa niya wa kuno nato gitugan ang tanan imo ra man ang istorya niya atong paminawan. Buhat, Kapitulo 5. Unsay gingon ni Apostol Pablo o ni Apostol Pedro? Sa dili pa kay ato nang isumpay karon ang pamahayag niya may tungod sa gingon nga nigamit sa buhat kay ang kana kunong Espiritu Santo dili tao ato nang tagaghusay ron. Ato sang ipabati nga matud pa niya wa kuno nato gitug-an ang tanan may tungod sa Espiritu Santo niya atong paminawan ang tingog ni Pastor Bindilio. Mga kaigsuonan, nangyakatan pa nila, naglibog ta. Nibasa ang mga version igsoon. Nibasa nga ang ipasabot ang Espiritu Santo tubig. Napabaya, daghan man sa Biblia. Ang Espiritu Santo, gibasa na po niya nagpakita sa dagway sa salampati. Naapon basa sa Biblia mo po. Kaya magaris buhat dos, na pa'y buhat dos. Nagpakita ang kalayo sa dagway sa kalayo ingon sa mga dila. Naapa. Pero tuganan ta mo mga kaigsuonan nga naaywa nila gitugan. Ato ipakita karon naay porma sa Espiritu Santo nga wat nila gitugan. Niya mga kaigsuonan ato sa pakita niya buhat dos. Ono ngadto sa unahan unsay giingon basa. Ug sa pag-abot na sa adlaw sa Pentecostes silang tanan nagatigom sa usa ka dapit. Ug sa kalit may miabot nga dahunog gikan sa langit ingon sa sa makusog nga hangin. Ug kini puno sa tibok balay diin dito sila na naglingkod. Ug ay mipakita kanila nga mga dila nga daw kalayo nga nagtinag sa ay sa pagpatong sa ibabaw sa matag usa kanila. Ug silang tanan na puno sa Espiritu Santo ug misugod sila sa pagsulti sa nagakalain-laing mga pinulungan. Sumala sa parito kanila sa Espiritu. Ang sabi ay mga kaigsuonan na sa atong nabasa, ni padayag ang Espiritu Santo sa o sa gipadayag igsoon. Ingon sa dila sa kalayo. Di ba klaro? Na, klaro na mga kaigsuonan, di na malalis. Tinaw pa na totok na mga kaigsuonan na karon kung atong tanahon mga kaigsuonan o mga kagalaan na iwa nila gisulti ilaon tang itudlo niya ilaon tang itudlo nga napailain nga nagpadayag ang Espiritu Santo sa dagway sa tao nga nagka-Amerikana. Ipakita sa kamera, ipakita ang ebidensya. Itudlo na nga niya nagka-Amerikana dagway sa Espiritu Santo po na ha? Bebe daw atong tanahon ha? Ningon ba dahil sila ato na mga klaro kayo Atong nabati, bupustag kadali Bradmar sa atong nabati nga tingog ni Mitchell Bindilio. Mamuot no sa iyang Mamuot po siya, pahayag Bindilio? Bradmar nga na kunoy wala nato gitugan. Iyon siya, wa nila gitugan, niya pa atong ipakita sa kamera. Sunod ato siguro i-plaster nga atong i-clip siguro nga tingog kanang video giniya ba para makita bitaw gyud sa mga nagsunod Bradmar nga iyagid tong bitaw iyag yung naong ministerya ba audio raman to. Pero matud pa niya wa kuno nato gisulti nga ang atong Espiritu Santo kana kunong wala kuno nato gitugan nga kanang nag-Amerikana. Si Master Lugod yang gipasabot kay nakakuha mo lagi basahon lagi nga na ngatong magtutudlo hulagway dito sa front page nga naka-Amerikana na yun din siya wa nila nagitugan nga Espiritu Santo nag-Amerikana. Agoy takdo gyud ni Brad Mario ba kining pastor sa Sabadista Mitchell Bindilio gitaga ang espiritus pagkaburingog. Hinanok. Ngano? Hinanok or buringog. Ngano? Nalimot ka nga pila naman ta katuig nagtinubagay nga imong gisupak ang among pagpaila sa pagpamatuod o pagpamatuod sa among magtutudlo nga mo'y katumanan sa Espiritu Santo nya mingon kag wa na mo gitugan. Ha? Itagaan mo sa Espiritu Kinanok Brad Rudy. Unya mingon kag imong kag wa ka ma-personal kana ding pagingon nimo nga ilang Espiritu Santo nga nagka-Amerikana. Ngano pagitaon man nimo nga katumanan man si Master sa among pagpaila nga kanang Espiritu Santo magpakatao na. Di ba usa kana sa pamaagi nimo sa pamersonal nga dala giga-yaga. Mao kada. Kay matod, yaga ko na siyang tawanan. Kay matod pa niya Bradmar nga
Wa kuno nato gitugan, usbon ako. More than 3 years naman siguro ang atong kulo ka Bildo Bindilyo nga among gitugan nimo. Di lang ka mo to, ngunit klaro bagay istorya, di ka lang mo to, pero Kanang gitugan namo sa makadaghan nga higayon sa among pagwali, nga kanang among magtutudlo si Master Tomas D. Eugenio Sr. Among gipamatud-an mo'y katumanan sa Espiritu Santong Tinuod ka na. nagpakatao. Di ka lang mo to, pero tanawa ang imong gibuhat, nga matod pa nimo nga, wala na mo gitugan, naka-Amerika na. Sos, mo nagingon pagkakatawanan ni mo, ikaw mo'y katawanan. Unya matod pa niya, Brad, madili kuno tao ang Espiritu Santo. Ato ipadayon ganin sa pagpamati, kung sa nga teksto yang gigamit, para nga atong matubag ni, una gusto bagini, siya sa iyang mga pagpamatod. Klaro naman lang yun, kaya man mabuksi ang salabutan, ani. Oo. Kaya di magudi siya katawan sa Dios. Na atong paminaw ng tingog ni Mitchell Bendilio. Lahat, Kapitulo 5. Sa gingon ni Apostol Pablo o ni Apostol Pedro sa Espiritu Santo 3:4. Basahon na to. Buhat 3 nga to sa 4. 3:4 nga. Buhat 5:3-4. Apan si Pedro mingon kaniya, Ananias, naon sa bang giyawaan man pagayo ni Satanas ang imong kasing-kasing aron imong bakakan ang Espiritu Santo ug imong kuhaan ang halin sa yuta? Sa wala pa kini ikabaligya, dili ba kini imong mang kaugalingon? Og sige kabaligya na kini, dili ba imo man ang pagbuot kung unsay imong buhaton sa halin niini? Naon sa bagayod nga imo mang gilaraw kining buhata sa sulod sa imong kasing-kasing? Ang imong gibakakan dili tao kun dili ang Dios. Unsa ay kinsa gibakakan ni Ananias ug ni Sapira? Ang Espiritu Santo. Unya, ningon dayon pagka-4, dili ang tao ang imong gibakakan, kundi ang Dios. Sa ato pa, ang Biblia, ang prinsipyos mga apostoles, ang Espiritu Santo dili tao. Sa ato pa, ang Biblia, ang prinsipyos mga apostoles, ang Espiritu Santo dili tao. Ato na bati, Brad Mar, matod pa ni Mitchell Bendilio, gigamit niyang buhat 5, 3 ug 4 nga ang prinsipyo daw sa mga apostol, mga apostoles, ang Espiritu Santo dili daw tao. Nasaypa niya kini mga mahal nga tigpaminaw tungod kay ang istorya niini ang gipasabot ni Pedro nga matod pa dito kang Ananias ang dili gibakakan nga gingon dili tao, dili ra ba na address para sa Espiritu Santo. Ha? Kay kun ingon niya na ang prinsipyo di ay klaro na lang lagi Bradmar nga dili ni kauban sa mga apostoles des Bendilio. Ha? Dili good. Ngano? Ang Espiritu Santo sa Biblia, di magindi siya musupa ka kining Espiritu Santo Dios ni. Kay tulo man ka persona ang Dios, pero dili sila usag kahimtang, managlahi sila kahimtang, pero usara sa pagka Dios. Ang Amahan lahi persona, ang Anak lahi persona, ang Espiritu Santo pod lahi pod ag persona. So, magisgot ta sa pagka Dios, Dios ang Amahan, Dios Anak, Dios pod ang Espiritu Santo. Karon ang Espiritu Santo para niya kay mao kunoy prinsipyos mga apostoles dili daw tao ang Espiritu Santo. Agoy, paggaluoy nimo. May labaw, manulunda o Dios. Di ba labaw ang Dios? Kaya ang Dios mao may simbahon. Nya hasta ang mga manulunda musimba. Sa Biblia ang manulunda giingon mga espirituhanon, ako sang basahon, niya sa Hebrewanon, isa marayas ta lang. Aron nga kuan kay limitado atong oras. Hebrewanon kapitulo 1 bersikulo 13 ug 14 ang mga manulunda gihimo niya nga mga espiritu. Unya kining espiritu nga maong mga manulunda dunay ni Amahan. Ha? Sumala sa 12 kapitulo sa Hebrewanon 12:9. Matod pa dinhi, labot pa kita adunay yutan ng mga amahan. Matod pa sa pagbayag nga nagapanton kanato og sila atong gipanagtaw dili ba nga labi pa hinoon magapailalom kita samahan sa mga espiritu og tungod niya ang mga buhi kita. Dunay ang amahan ng espiritu, kinsa man ang amahan sa espiritu? Nasa Numeros 16:22 ang Dios man na. So amahan ang Dios sa mga manulunda nga gitawag espiritu. Karon matod pa ni Bendilio dili daw tao ang Dios Espiritu Santo. O dinalabuhan siya sa manulunda nga ang manulunda espiritu. Kinsa ba ang manulunda sa Biblia? Usa sa manulunda sa Biblia nga gitawag tao. O si Daniel, basahon ko sa Daniel sa Biblia kapitulo akong pagbasa sa dili pa nato tagaghusay ang gigamit niyang buhat 5:3 ug 4. Daniel kapitulo 9 bersikulo 21. Sa nagsulti pa ako sa pag-ampo ang tao nga si Gabriel,
akong hikitan sa pananaon sa sinugdan. Matod pa ni Daniel, nakita niya ang tao nga si Gabriel. Kinsa man ni si Gabriel nga nakita ni Daniel sa iyang pananaon? O Lucas kapitulo 1 bersikulo 26. Og sa ikanom ka bulan ang manulunda nga si Gabriel. Kinsa si Gabriel? Manulunda. Unsa ang manulunda? Espiritu. Unsay pahayag sa Biblia? Tao, asay labaw. Anghel, manulunda o espiritu sa Dios ay labaw. Manulunda o ang Dios? Di ba Dios? Nakaroon ang manulunda na tao gani, ang Dios mabay dili matao. Ha? Mao nang nasaypan niya sa pag-ingon nga si Pedro daw nag-ingon prinsipyo sa mga apostoles nga kining Espiritu Santo tao daw dili daw ni tao. Gibasa niya ang buhat 5:3 ug 4. Basahon ta sa Bibliang Katoliko, Bradmar. Ang gipasabot ka ni apostol nga si Pedro, ang gingon ni Pedro ngadto kang Ananias, ang imong gibakakan dili tao ang address ba na ang gipasabot mao ang Espiritu Santo nga dili tao. Basa sa Bibliang Katoliko, Bradmar. Dinis pagpahayag bradron sa imong sitar sa Kapitulo 5, versikulo 3 sa 4, gingon dinis pagpahayag bradron, gingon, si Pedro miingon kaniya, Ananias, nganong nagpatintal ka man ni Satanas o namakak sa Espiritu Santo, pinagi sa pagtipig sa bahin sa halin sa katagayunan, saula pa imo, sa gingon, saula pa imo, gingon, gibaligya nga ang kitagayunan maudit mo kadto og sa dihang gibaligya na ang halin imo gihapon nan nganong namakakaman dili ba ang tao ang imong gibagakan kun dili ang Dios. Sa pagkadungog ni Ananias ni ini natumba siya og namatay og ang tanan nga nakabalita ni ini nangahadlok sumala sa pagpahayag bradro ni. Okay, atong karon sa pagpahayag sa gibasa sa kaubang ministro niya sa buhat 5 kapitulo 3 kadto 4 sa Bibliang Katoliko, si Pedro mingon kaniya, Ananias, nganong nagpatintal ka man ni Satanas og namakak sa Espiritu Santo pinagi sa pagtipig ug bahin sa halin sa katigayunan. Sa wala pa nimo ibaligya ang katigayunan, imo kadto og sa diyang nabaligya na ang halin imo gihapon. Nganong namakak ka man? Matud pa ni Pedro ngadto kang Ananias, nganong namakak ka man? Dili ang mga tao ang imong gibakakan kun dili ang Dios. Busa matinaw nga ang tao magipasabot ni apostol nga si Pedro dili address na ngadto sa Espiritu Santo nga matud pa dili ang gibakakan mo dili ang tao nga ang gipasabot dili na dayon tao ang Espiritu Santo kundi mga tao nang gisgutan dinhi reparado kana nila ni apostol nga si Pedro nga mo'y gihatdan nila ni Ananias og Sapira sa halin sa ilang katigayunan. Busa nasaypan nga niingon nga si Bindilyo nga ang mga prinsipyos, mga apostolis, ang Espiritu Santo, dili tao. Nalabuan karon sa manulunda, kaya manulunda gani tao, ang Dios babay, dili tao. Namang dugang pruiba nga, ang gipasabot ni Pedro, nga gibakakan ni Ananias, sila, nga gitunulan o gihatdan sa halin sa katigayunan. Dili kaya ang gipasabot ni nga prinsipyos, mga apostolis, nga ang Espiritu Santo, dili tao, nga mao'y gibakakan ni Ananias o ni Sapira sumala sa pagpahayag ni apostol nga si Pedro. Niya tayo Bibliang gitawag The Living Bible o ang buhing pulong. Babasahon ako. Ang buhat kapitulo 5 versikulo 3 ngadto sa 4 ang pagpahayag nga nasaypa ni Mitchell Bindilyo ang pagingon nga kanang Espiritu Santo dili tao kay dili in taon ang gingon dina nga Espiritu Santo ang gipasabot ni Pedro dili tao. Niya basahon ako sa ambuhing pulong nga Biblia, buhat 5:3 ug 4. Ikaw mao'y tag-iya sa yuta, busa ikaw ang magbuot kung kadto imo bang ibaligya o dili. Og ang halin, og sa pagkahalin na niadto, ikaw gihapon ang magbuot kung pilay imong ihatag. Matud pa ni Pedro ngadto kang Ananias. Busa nganong namakak kapaman gayod. Ingon si Pedro, nganong namakak kapaman gayod. Dili kami, tanawa ang gipasabot kinsa gibakakan, dili kami ang imong gilimdan kundili ang Dios. Nga sa gibasa sa Seventh Adventist nga Biblia, tatak Seventh Adventist nga Biblia ginguna sa 4 sa pagpahayag sa wala pa kini ikabaligya, dili ba kini sa
Kapitulo 5 lugar sa buhat sa bersikulo 4. Siguro tanan lang 4. Sa wala pa kini ikabaligya dili ba kini imong kaugalingon og sa gikabaligya na kini dili ba imo man ang pagbuot kun unsa imong buhaton sa halin ini? Matud pa ni Pedro ngadto kang Ananias. Naun sa bagayon nga imo manggilaraw kining buhata sa sulod sa imong kasing-kasing, ang imong gibagakan dili tao. Conclusion dayon ngang gipasabot daw Espiritu Santo. Wasaypan. Ang imong gibagakan dili tao kundi ang Dios. Gilain ang tao ug ang Dios niini. Nga kanang Dios mao nang Espiritu Santo gipasamot. Pero kinsa ning tao nga matud pa ni apostol nga si Pedro ang imong gibagakan dili tao kundi ang Dios, dili in tao na address para sa Espiritu Santo kundi para kana kanila. Kay giingon kini sa ang buhing pulong nga atong gibasa sa pagpayag sa Biblia. Giingon no? Nganong busa nganong na makakapaman gayud dili kami ang imong gilimdan kundi ang Dios. So ana, mao na ilanan sa wala mabuksi ang salabutan. Magpataka na lang og hubad sa Biblia nga wa magkadimao. Nakaron ingon man ka nga among magtutudlo piki nga Espiritu Santo. Na ang kininggingnan nimo piki mao man lagi nakapatakdo sa explanation sa Biblia nga ikaw nag-ingon sa imong kagalingon nga dili piki wa man lagi magkadimao. Unyag mabalos mi. Nag-ingon man ka nga tinunan ka ni Kristo bisag dili ka tinunan ni Kristo. Dapiki puron ang nagtudlo nimo nga mao si Kristo. Nga naman, wa man ka magkadimao sa pag-ingon nimo nga kanang Espiritu Santo dili tao. Mao na nganong ingon ka ana, nganong naningkamot ka ni ana, nganong naningkamot sa Brad Mark kay di man gud siya mao yon. Sa atong magtutudlo nga atong gipaila nga mo'y katumanan sa Espiritu Santo nga nagpakatao. Mo nang among git-challenge lagi Bendilio, Pastor Bendilio, ha? Aron nga dili ka mahulog nga na personal, Mo gyud. maoy paningwaig supak. Ang Ecclesiastes 4:15 nga gigamit ta mo nga tagna para sa pagpakatao sa Espiritu Santo. Kay gingon kana sa Biblia nga English sa Tatak 70 Adventist Holy Bible, I considered all the living which walk under the sun with the second child that shall stand up in his stead. Nagisgot og second child nga mutindog og mupuli. Dili ta makakwenta kung sikan og sikan kun dili mag-una sa first. Mag-una gid og first ay ang sikan. Nga sa tagna ang sikan mutindog og mupuli. Sa amo daing barog sa among explanation, gitagna po ang atong Ginoong Jesucristo sa Isaiah chapter 9 verse 6 matud pa, for unto us a child is born, for unto us a son is given, and the government shall be upon his shoulder, and his name shall be called Wonderful Counselor, the Mighty God, the Everlasting Father, the Prince of Peace. Why supak tanan nga mga ebanghelista, pastor o bisan kinsa pang nangalagad og simbahan nga Isaias do Ibisayas ang katumanan dinha nga gitawag child mao matong Ginoong Jesucristo. Pero nay second child gatagna nga mutindog og mupuli. Sa unsa na mo gipiyo nga kanang second child para sa katumanan sa Espiritu Santo nga nagpakatao. Kay mismo nga atong Ginoong Jesucristo mo namulong niini sumala sa atong mabasa sa Juan kapitulo 14 bersikulo 25 ug 26 sa Biblia ang gitawag ang pulong sa Dios gingon. Kining mga butang nga ginasulti ko ng daan kaninyo samtang kauban pa ninyo ako apan kon makagikan na ako ang magdadasig nga mao ang Espiritu Santo mao ang ipadala sa man puli kanako. Kinsay ka puli sa atong Ginoong Jesucristo sumala sa pagbayad mismo sa atong Ginoong Jesucristo mao ang Espiritu Santo ditakdo. Kay pagpaluap lamang kana sa atong Ginoong Jesucristo sa tagna sa Ecclesiastes chapter 4 verse 15 that the second child that shall stand up in his stead nga mutindog og mupuli. Sa atong gibasa si Kristo namulong nga ang mupuli niya mao ang Espiritu Santo. Busa ang Ecclesiastes 4:15 among gigamit o gikutlo ni Master nga kana tagna para sa pagpakatao sa Espiritu Santo nga among gipailang katumanan si Master Tomas D. Iyohin nyo sa inyo. Kana mo'y supaka. Kana good Ha? Kana mo'y supaka. Dili kay anin ka magbandilyo tagaw-taw sa among magtutudlo nga nganlan panimog di mao. Waknit. Napay oras unta. Brad Mar atong ipamatin ta pero sa man nga wa na may oras. Nganlan nimo gibulad og yasen. Waknit. Unya imong giliteral nga ang Espiritu Santo sa Biblia nagsimbolog sa lampati. Unya imong giliteral dahil sa among magtutudlo. Unya ang isupalpal nimo ang imo ra pong makauban nga mga sabadista dinhi sa Cagayan de Oro City kay sila sa ilang pag-ila nga kanang Espiritu Santo sa Biblia dili na literal nga salampati kay kung literal pa daghan mang salampati naglupad-lupad na dili man daw na mao ang Espiritu Santo kung napatay oras na ato na ipabati. Pero wala may oras. Busa mga mahal nga tigpaminaw kami nang hinaot nga inyong nasabtan ang amo pagpanubag og niya sa pag hanay sa mga pangatarungan sa gingon ni Bendilio nga gitudlo sa among magtutudlo nga iyang gingog piki. Pero taliwala nga iyang ginganag piki pero nga among mga rason paka para niya. Mo nagingon nga uwaw. Imo ming uwawon, ikaw mo na kung makauuwaw. Ha? Mo ni klarong pag-istorya.
Hangtod yan yan ang among ang among ikaalaga diya kanina sundi lang kami hangtod sa sunod nga mga higayon. Napopos naman ang among oras, kami manamilit na kaninyo sa ngalan sa among magtutudlo. Divine Master Tomas D. Eugenio Sr. ug sa ngalan sa Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio. Kini ang inyong igsoon sa kahanginan Evangelista Brother Juan Ronido Mangalos, ingon man sa kauban nga Evangelista o Ministro. O giniusab si Brother Mario Warlito Sabit, ug mo ingon dahang salamat kanyang tanan sa inyong pagpatalingho. Sa padayon nga pagsabwag sa mga pulong sa Biblia, mapaminawan na sa duha ka oras matag adlawng Domingo ang programa sa PBCM o Philippine Benevolent Christian Missionary nga mao ang mga langitnong lamdag sa kinabuhi. Kini mabati sa alas 12 sa udto hangtod sa alauna sa hapon o sa alas 5 sa hapon hangtod sa alas 6 sa gabi uban ni Reverend Charlie Eugenio ug mga kauban. Sundi ang programang mga langitnon lamdag sa kinabuhi nga mohatod kahayag paghubad sa mensahe sa mga balaang pulong diha sa Biblia aron mapalawman pa nato ang pagsabot sa pagkaon sa atong kalag.